Real talk. Wala tay katungod nga mangayo sa atong igsuon, atong kaliwat, atong mga higala, sa atong mga panginahanglanon. Ug wala po tay katungod nga masuko kung dili matuman o dili mahatag ang atong gusto. Ilabi na kung able man ta nga pagkatao. Meaning, naantay kapasidad sa pag-provide sa atong mga panginahanglanon. Sa una katong wala pa naka-abroad ang akong igsuon, nagtuo ko nga hayahay kayo ang kinabuhi sa abroad. Nagtuo ko nga lami pirmi ang sudan, nagtuo ko nga gaan ang ilang trabaho, nagtuo ko nga malipayon sila sa kanindot sa mga lugar nga ilang naadtuan. Pero usa na katuig nga naa dito ang akong manghod, dito na ko na-realize, pinaagi sa iyahang mga honest confessions, nga grabe kadaghan niyang gisakripisyo para makalahutay ug makasurvive sa iyang trabaho. Ilabi na ang kamingaw, matag winter season. Ilabi na ang pag-agwanta bisan gihilantan ng trabaho gihapon. Ilabi na ang pag-adapt sa kultura, ang pag-adjust sa language. Ug ilabi na ang kabug-at sa pamati nga layo ka sa imong pamilya ug ikaw ra usa ug wala kay lain kundi mo padayon aron ka mabuhi. Gawas pa sa kadaghang mga untold stories. Dili na to matugkad kay naramta diri sa Pilipinas. Kung naamoy mga kaliwat nga nasa abroad or pananglitan kung naamoy mga miyembro sa pamilya nga nasa abroad or nanginrabaho lang bisan sa layo, dili ta magsigig pangayo as much as possible. Ilabi na kung able lagi ta sa pagpangita o panginabuhian para makabuhi ta sa tong kaugalingon. Kay dili man gyud obligasyon sa usa ka tawo nga mohatag. Ang paghatag kabubuton na siya o dili na obligasyon. Usahay man gud ang expectation sa mga tao nga kung nanay nan trabaho didto mo nay saligan nga mo provide. Kung nanay ng trabaho, nako mag-eskwela, maka-income na binulan, ngunay saligan nga siging pangayuan. Ako personally nakasulay mo kong trabaho o layo, dili lang to abroad. Pero I am blessed with my family kay akong ginikanan di man gina sila mangayo, magulat ra maghatagan kay kugihan man pud sila. In fairness, pobre me pero kugihan sila. Tambag nako sa mga pamilya nga dunay mga nanrabaho sa gawas o sa layo, dili ta magsalig. Kay wala ta kabalo sa ilang kasinatian didto kung unsa kapait ang ilang giagwanta, kung unsa ang kalisod nga ilahang gilahutay, kung unsa kamingaw ang ilahang giantos para lang makasurvive didto, para lang makatigom. Nga unta magpakabana pud ta ba sa pagunahuna sa ilang kahimtang, dili lang kay mangumusta lang ta kung natay kinahanglan. Usahay gani di na lang gyud mangumusta mo diretso na dayon og tuyo. Manghula, mangutang or pangayo. Usa na sa pinaka-toxic trait sa usa ka Pilipino nga magsalig. Nga tan-aw nila happy life ang abroad. Happy life ang mantrabaho tungod sa gipost sa social media nga nagkapilang, nga nang laag. Pero wala ta kabalo behind the scenes, ana, kung unsa kadaghan ang luha nga giluha. Kung unsa kamingaw, kung unsa kaguol, kung unsa kapait. Mao na nga magpakabana ta. Magugi ta para sa atong kaugalingon ug di ta magsalig. Kung mahimo. Wala na ko giapil dinha ang dili na mahimo sa ilahang mga lawas nga kinahanglan gyud silang mangayo. Kay dili lalim ang pagpanginabuhi. Kay matag usa ka nato atong obligasyon nga mubuhi sa atong kaugalingon. Unta para pod sa mga pamilya o kabanay, dili ta masuko kung dili man ta kapahulam, kung dili man ta kahatag sa inyong mga tuyo. Dili ta masuko. Kay wala ta kabalo sa ilang kinatibuk ang sakripisyo didto. Wala tay mahimuan kung dili dawato nato ang kamatuuran nga dili sa tanang higayon naa sila para nato o dili sa tanang higayon mohatag sila sa atong mga panginahanglanon. Once again, ang atong obligasyon ang pagbuhi
ug ang panghatag sa tong panginahanglanon sa atong kaugalingon. Ug wala nay lain pa, ikaw ra, imong kinabuhi, imong obligasyon. Kini ang storya ta with MJ.